Pangutana na ako, Pastor. Padayon igsoon palihog. Bahay ni Pastor sa gitawag bitaw nila o kang Heavy Santo o Usba ko no sublay. Pangutana na ako, Pastor. Bahay bitaw sa Bahin sa Verde Santo? Pangutana na ako, Pastor. Bahay bitaw sa Heavy Santo o sa Pili Santo na may mabasa sa Biblia na nga magsaulog ta. Okay, daghang salamat yan yung pangutana. Ang word nga bernes, gikuha sa word nga paraskiwi, pangandam. Okay? O niya, ang word nga santo, gikuha sa word nga gitawag tog holy or gitawag na tog balaan. Pero, gijoin na ang duha ka word, Friday o kaning holy. Okay? Now, sorry, wala tayong mabasa sa Biblia kanang word Vernes Santo. Kung imong English na igsoon, Holy Friday. Wala tayong mabasa sa gitawag og Holy Friday. Okay? Now, ingani mga pinangga, ang pagsaulog sa gitawag nato og Semana Santa, usan na kagitawag nato og tradisyon. Kabalo man ta og usay tradisyon, gani adunay pahimangyo ang Dios sa Marcos Kapitulo 7, versikulo 7, tawang lamang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, gipakadoktrina ang kalagdaag tao. So kanang gitawag nato Holy Week, usa na kagitawag nato og tradisyon. Ang ilang magud nga logic mga pinangga, ngano nagselebrar sila ni ana nga adlaw sa pagkamatay ni Jesus Christ, gani ila pa magyong gidetali gani tungod kay ang ilang huna-huna muhandom sila sa kamatayon sa atong labaw nga makagagahom. Igsoon, wala tayong mabasa sa Biblia nga ang paghandom atong sublion ang events. Nga diin, ato magsubo ta, nga diin niining orasa namatay si Jesus Christ, gilubong magsubo ta. Wala tayong mabasa ni ana nga kana siya nga events atong sublion. Pero naay gitawag events igsoon nga gikinahanglan mahandom nato ang kabililhon sa kamatayon ni Jesus Christ, nga diin mao ang gitawag nato og fundasyon sa pagsabot sa theology sa gitawag na tog soteriology or salvation. Ako basahon igsoon ang unang Korinto kapitulo 11 sa iyang 23, 24, 25 o 26 nagyon. Kay gikan sa Ginoo nadawat ko ang gikahatag ko usab kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabii sa pagbudhi kaniya mikuha siyang tinapay. 24. Og sa nakapasalamat na siya, kini iyang gipikas-pikas og mingon siya, kini mao ang akong lawas nga gipikas-pikas alang kaninyo. Buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. Buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. Mao gyapon sa bino. Now, kini nga senaryo igsoon sa Santa Cena or communion service, diha nato mahandom kung unsay nahimo ni Jesus Christ kanato. Kay remember, ang Roma 6:23 nagingon, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Pero ang gasa sa kinabuhi makaplagan lamang na diha kang Jesus Christ. So aron sa paghandom nato sa nahimo ni Jesus Christ dito sa Kalbaryo sa cross, ni ay programa gihatag diri or sulundan nga gihatag kanato nga sa paghandom kaniya pinaagi sa communion service. Dili katong gitawag og Holy Week, wa tay mabasa niya sa Biblia. Dili nang Holy Friday, wala kitay mabasa kaniya. Bonekson, kung aduna kay follow up, pwede ka maka-follow up. Ngano man nga wala man tagae og pagtagad ang adlaw sa pagkabanaw sa tong Ginoo. Di ba malipay madaras siya nga nabanaw sa ato batagaan og pagtagad nato? Okay, mutabag na ko. Walay theology or theologian nga nagingon, walay pagtagad ang mga Christian. Naay pagtagad. Pero duha ka klase ang pagtagad niini. Una nga pagtagad, akong gipadayag kanimo nga ang paghandom sa nahimo ni Jesus Christ gikan sa gikan sa pagpikas-pikas sa tinapay o sa bino sa pag-inom niini, simbolo sa kamatayon ni Kristo, gihandom na siya sa Kristiyanos.
O ginabasa sad sa Kristiyanos ang Mateo 28 versikulo 1 mahitungod sa kamatayon ni Kristo. Marcos 16:1 laktod sa 9 mahitungod sa kamatayon ni Kristo. Gihisgutan usab sa Lucas 24 versikulo 1 o gihisgutan usab na sa gitawag buhat. Now, naay pagtagad, pero ang pagtagad sa mga Kristiyanos dili sama sa pagtagad sa dako nga simbahan nga atong gilantaw karon. Nga ang dako nga simbahan nagbutang gyud sila og pizza nga diin niining panahon na magbangutan ka kay namatay ang Dios. Kita nimo magparid sila, okay? Na sila parada unya na ay mga santos nga diin gadugo-dugo ang dagway, na ay santos din nga gilansang na siya, wala na sa Biblia. When in fact sa Biblia wa kay makaplagan nga adunay gisuroy nga santos. Kung mauma na ang imong pagsabot nga matagad nato ang kamatayon ni Jesus Christ sa paghimo sama sa gihimo sa uban, sorry, wala kitay mabasa sa Biblia. Pero mahitungod sa pagtagad niya na, yes, ibasa nato, kapila nato mabasa ang Mateo 28, Marcos 16, Lucas 23, Matos 24, imong gitagad ka na siya. Pero dili sa mas pagtagad sa dako nga simbahan nga bisag wala sugua nahimo na siya nga tradition. Balik ka ni Megson. Salamat kay Pastor. Salamat kay. Dagan salamat usab sa imo nga pangutana, okay?